Dinhis ato nisugod na sad og dasok ang mga tao tungod sa nobinaryo sa Santo Niño dito sa Basilica niya dito sad sa Manila gahapon. Mura sa glawd ang mga tao tungod sa translasyon sa Nazareno. Sa inyong paminaw kining libuan, milyon ka mga tao nga magdasok kay muhikap gyud ni Santo Niño, muhikap gyud ni Nazareno. Nakabuntog ka ni sila sa kalibutan. Tubag. Kung nakabuntog pa ni sila sa kalibutan, porting pildihan na sa kalibutan, daghan ani tawhana. Muna nga diri sa atong unang pagbasa ni hisgot si San Juan, mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Kana bang mutuo ta nga ang usa ka tawo anak sa Dios? Maunay makabuntog sa kalibutan. Kay ang tao di man kabuntog sa kalibutan tungod sa atong kahuyang. Kalibutanon raman kita. Pero kung mahimo natang anak sa Dios sama ni Jesus, mabuntog na nato ang kalibutan. Tungod kay mukuyog naman nato ang gahom sa Dios. Gilingay mong tupad ing na nakabuntog na kas kalibutan na nakabuntog ka, nabuntog o ikay nabuntog na abiyay daghan kinsa man ning tawgon natog nakabuntog sa kalibutan. Ang una yung timailhan nga nakabuntog ta sa kalibutan, dili na ta mahigugma sa mga butang sa kalibutan. Kanabang dili na ta magsigi bitag paningkamot aning mga butang nga kalibutanon. Kanabang maproblema gid ta ba sa mga butang kalibutanon sa maanang kwarta, gahom, sa pananguban honor, power, sa paman authority, good health, ganahan jud kay ta ng good health nga di na lang kita mosugot nga matiguang, di kita gusto nga manakit atong tuhod, atong buko-buko, likay gyud maayo, nya di kita gusto nga muminos atong kwarta, halasig yung paningkamot, walang katapusang paningkamot, bisag gasungkod na, ga-wheelchair na, ang gihunahuna, kwarta lang yapon. Daghan na kaing kwarta, pero sige lang yapog pangitag kwarta. Bidilyo na ang kwartang gikuptan, minilyo na ang kwartang nakuptan, sige lang yapog pangita ang kwarta. Kita, sige lang yapog baligyag slat. Ang sama ni, sakto ni atong gibuhat. Sige baligyag slat. Ambot lang, i-check lang. Kung ang atong pagpangita lagi kwarta, bunga sa atong gugma ni ana, wa ginay kapuslanan. Kana bang mga butang sa kalibutan. Ikaduha, nga timaan, nga kita nakabuntog sa kalibutan, kanang kamao na kaitang mupaambit sa mga kaayuhan nga nias kalibutan sa maanang kwarta, kanang imong good health, imong talent, sa ito ng treatise, time, talent, treasure, ipaambit na siya, nga wa gyoy pagpangayo og bayad. Nabangingon lang, give without expecting anything in return. Lain na sang lingi sa imong tupad, na di ka maningil og utang, na di ka maningil. Kusog kay tanang paningil. Kana sang mga ginikanan, mugastos ilang anak, unya magsigi dayog diman na kinahanglan gyud
mupasar ka, kinahanglan yun ma-honor ka, kinahanglan yun makagraduate ka. Ano bang mangita gitag, mura ba gitawag bag result-oriented, output-oriented. Unsa man na siyang output-oriented, result-oriented ta, mao na gitawag og businessman's mentality, profit-oriented. Di na mo'y gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo nga ang atong kalipay naagyod sa pagpaambit. Naa may bunga o way bunga, dili na mo'y atong concern. Ang concern, kamao gitang mo serbisyo, mo alagad. Kana mo'y pinaka-best. Kinsa dinhing asawaha nga magsigi jog alagad subana, unya di gyud magyaw-yaw subana, ta sa kamot. Pagin mo'y klaro. Kinsa dinhing banaha nga kusog kay mo alagad sa asawa, pero di gyud mo diman sa asawa bisag unsa, ta sa kamot. Wa gyud. Kinsa dinhing mga ginikanana nga nagsigig atiman sa mga anak gikan pa atong pagkatao hangtod karon nya di gyud magyaw-yaw sa mga anak, ta sa kamot. Kinsa dinhing paria nga sigig atiman sa parokya nya di gyud mga saba sa sakristan, di magyaw-yaw, ta sa kamot. Ako ra man say pari ni. Unyag mo pataas ko sa kamot, sigahan ko sa mata. Ani? O nganong ingon ana man ta, tungod kay wa pa ta kabuntog sa kalibutan. Kay ang kalibutan, profit-oriented yun. Nya pa, sa pagsigi natong profit-oriented, daghan kaing mga naalkansi, daghan kaing nangalugi, maunang daghan kay mga kabus sa kalibutan tungod kay naa man say pipila nga porte na sang datua kay profit oriented lagi. O na resulta. Unsa toy una nga nakabuntog tas kalibutan, di nata mahigugmas kalibutan or mga kalibutanong butang. Ikaduha, magsigi tagpaambit sa mga butang sa kalibutan o kaayuhan sa kalibutan nga di ta mangayo og baos. Ikatulo, nga nakabuntog na ta sa kalibutan, kanang di na ta mulikay sa pag-antos og sa kamatayon. Ano bang di ka mahadlok, di na ta mahadlok mag-antos o magpakamatay dinhis kalibutan. Lain na sang lingi sa imong tupad. Yung na-convince na ka nang isiging balik-balik ni Father nga patay. Yung na ko no, yung na-convince na ka. Likay yun, likay, bahala nag-ako'y mupatay ni mo kaysa ikay mupatay na ko. Mo magina ato. O na nga, nalipay ko nga ang INC maghimo og peace rally. Nailag yun ang gi-emphasize nga this is peaceful rally. Kana ba, inana? Nindot. Kanindot unta, magtigom ta for peace. Mausad ni kita mga Katoliko, sige tagmisa kada Domingo, ang gitudlo gyud sa atong pagmisa gikas pagsugod hangtod sa katapusan kalinaw gyud ang kalinaw sa Ginoo. Mao gina mo na nga mo-react dayon ta bisan ang atong authority sa simbahan, mo-react gyud nga gamiton sa pagpangatake ang atong misa. Mao ni kada adlaw nagsigi ta og peace rally. Labi na gyud madomingo, labi na gyud tong tingmisa di Gallo. Abisa ka ng Pista Santo Niño, dasok man ginaro mga tao, millions man na dihang mo anha gyud Santo Niño og didtos Nazareno og kunang mga pista na tos birhen, magdasok man ginang daghang ing tao.
Ang sentro diha ang kalinaw gid unta. Mao nang inighuman sa misa mao gyapon isulti dad-a ang kalinaw ni Kristo. Gikono be laing lingi sa imong tupad ing na malinawon ramos inyo na malinawon ramo ing na ba na malinawon unsa may timaan sa kalinaw nakita malinawon mawa gid ng kahadlok kabalaka naagi ng kahadlok o kabalaka di ka malinawon mahadlokon mabalakon mo na si Jesus tanawa ha unsa iyang kinaiya nag-ayo siya masakiton siya ayaw nig ipanabi kanong di man niya ipatabi nanindot man ta kayto iyang nabuhat tungod kay di siya gusto nga ang mga tao adto na magsigig punsisok niya magsigi naggukod-gukod niya og tinuod gyud giadto siya sa mga tao kay wa man ito kapugong ang naayo ug ang nakakita na nabi man gyud ni gubol yung mga tao ngadto ni Hesus pero unsa may gibuhat ni Hesus muadto siya sa dapit nga awaaw kanang way tao sibat siya aron magampo karon ato mga politicians o sayan kami sa mga pari hilig kayo ta na kanabitang magpapundok og mga tao kanang ganahan gitag pangitaos mga tao muna kana mga TikTok kana mga reels diha social media bisag unsa na lay gibuhat hala sayaw-sayaw hubo-hubo pakita-kita na mga private parts aron lang gyud tan-awon pero si Jesus gipangita sa mga tao ning sibat mangita siyag time ug lugar nga siya rang usa aron makig-communicate sa Ginoo. Lingian sa dimong tupad last na lang ning lingi na gusto ka mo sikat. Gusto ka sikat. Og kining klasihas kinaiya nakabuntog ni kalibutan. Kana bang ang kalibutan moing mupakpak na nato, mangita na nato, kanang tawag nila ni viral ka, nya moingon nita praise the Lord, ni viral ko. Di na mo'y kinaiya sa nakabuntog sa kalibutan. Mangita gina siyag lugar nga i-connect niya iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kay ang tinuod natong connection wa sa kalibutan agianan raning kalibutan. We are only pilgrims. Mao bitaw karong tuiga ang atong tema sa simbahan, Pilgrims of Hope. Ang atong Jubilee year karon Pilgrims of Hope. Agi ra ta. Nya kay moagi ra man ta dinhi. Adi ta magsigig pangandoy nga kining lugar mo ay magsigi og gunit nato. Nabitay akong gi-announce kay naa may ning imbitar nako dito sa US gipalitan naman kog ticket June 2 to July 2 kon buhi pa ko ana nya ni announce man ko gahapon nga kinsa toy gusto makikita tiksi ko ninyo pagkadaghanay nung nag-tiksi noon nya ingin uy padir di na di kakaari dire nako na hurot ng akong oras oy tagaan lang gyud nako tag usahay tag 2 days, usahay 3 days, ani ko ani nga lugar, balhin na sa dito, lain na sang 2 days, 3 days. Akong gilista-lista, pastang punua. Muna kamong taga-US, ako lang yan ang i-announce o asa ko mo, adto, dito na lang mo dool, o asa mo. Di, nako kaadto, tabok-tabok, kayo. Kaya nga naman, agianan raman god, inig-adto nako dito, kana ra gyung usa ka buwan nakadako anang US kadaghan anang lugar nya kadaghan dito sa mga nag-follow nato mo na muagi ra man bisa gato pantang gihunahuna nga nindot gid unta magkita tang tanan muagi ra man
Dili man na mo'y permanente. Ang permanente ni adinhi kini hapit naman sa kumuagi tingali din. Na maihap na lang mga simana, agian na mo din di ba? Niya mo ayaw lang pader. Basta mo agi ra kita din Nya, kinsa ninyong ganahan mo agi sa kalibutan beta sa kamot? Anang mo agi ra sa kalibutan ba? O ganahan mo ani mo puyo? Di mo agi ra ta. Ibutang ginasunahona mo na i-connect gid nato sa atong permanent place ang atong kaugalingon. Mo na gibuhat ni Kristo. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta dayga ang Ginoo o Jerusalem. Ang Jerusalem mo ay sikat kaayong lugar adtong ilang panahon. Adto ang mga tao mo simba, adto ang mga tao magtigom ang mga Hudiyo kay mao gitoy sentro kaay nila nga ilang stronghold sa pagtuo og sa ilang community. Pero kinsa may ipadayeg sa Ginoo sa Jerusalem, dayga ang Ginoo. Kay kanang Jerusalem moagi ra na. Kaning mga simbahan moagi ra ni. Kining atong mga nakabot dinhi moagi ra ni. Ang permanente ang Ginoo. Muna kanang inyong kwarta moagi ra na. Unsa may permanente ang slots. Ngano man kay inigpalit ni mog slot recorded ka didto sa Ginoo. Muna'y atong connection sa Ginoo ginamit ang kwarta. Muna ang atong SBF dag sige ginigpalit. Na kay 500 palit dayon. Na kay 100 palit sa atong Santo Niño's healing gifts. Para ni karon kutubra ni February 1 ang atong Santo Niño's healing gifts. 100 ra. Nya kanang imong 100 og imo nang ipalit og slot, you are already connected to the source. Pero imo nang tigomon, ikaw moagi ra ang imong kwartang gitigom, moagi ra sad na, wa kay koneksyon. Mura ra kag aso nga nahanaw, mura ra kag buwak nga nalaya, mura ra kag balili nga nalaya. Pero imo nang ihatag padong sa simbahan, makakonek ka na sa Ginoo, you have an assurance of permanent place to stay. Kanus ana mahitabo ang Ginoo nag-andam na ana. Ay nalag pangutanag kanus ing na lang yun mituo ko nga mahitabo na. No, kana siya mo'y sakto.